Pater Cus, Custi Diminium, Pater Cruz, Dominisus, takong pagtawad sa balangman nga anas kalangitan, pinagi sa imong anak, mo sa Ginoong Jesucristo, Master Emmanuel Sagrado, simbawon ko ang imong ngalan, maghari ka kanamo, tumanon imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nagituman kini dito sa langit. Aniya usab kita nga magsangyaw na usab sa pulong sa Ginoo. Mateo kapitulo 12 bersikulo 18 nga ang Dios nag-ingon, aniya nga akong gipili nga sulugon nga akong gidugma o kahimut-an kaniya, pakunsaron ko ang akong espiritu o isangyaw ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawan. O kanato mga igsoon ko sa pagtulunan sa Sagrado Corazon Senior, mayong buntag. Maigsuon kung Sagrado Corazon Senior o kanatong tanan, panalanginan kita sa Ginoo. Lig-unon ang atong pagtuo maigsuon, kay giingon pa sa sulatan maigsuon, bulan nga kita gibugal-bugalan, bulan kita nga gidumtan, bulan kita nga ignon kita dautan, bulan kita nga kita gisalikway. Kay kita nakatuman sa giingon sa kasulatan, igugma ang imong kaaway nga nagbugal-bugal kanimo, igugma ang imong kaaway nga nagdumot kanimo, igugma ang imong kaaway nga ignon kag dautan, igugma ang imong kaaway nga mo'y nagsalikway kanimo, apan giingon sa kasulatan. Lucas kapitulo 6 bersikulo 28. Panalangini ang motunglo kaninyo og pag-ampo kamo alang sa nagdagdaog kaninyo. Ingon ani ang pamaagi sa pulong sa Ginoo maigsuon, pinaagi sa pagsunod sa iyang kabubuton. Nga katong mga tawo maigsuon nga nagtamay o nagbugal-bugal o nagbuhat kanatog dautan o nagsalikway, mao katong matawhana nga wala naghatag og pagpahimuot ngadto sa Ginoo. Kanunay lamang silang nagbuhat og katohanong mga kiniiya nga mo ang pagkinabuhi ining kalibutana. Mabasa nato sa Roma kapitulo 8 bersikulo 8. Ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kiniya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Kanang mga tawo maigsuon nga nagtamay, nagbugal-bugal og nagdumot og nagsalikway, kana sila wala sila'y nabuwat kundili mga kiniya nga matawhanon nining mga kalibutanon. Usa angay kita maglipay mga isuon, dili kita angay maguol. Ug ato kini isangyaw sa pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan nga mo ang kamatuoran. Isip kita lig-on o prinsipyo o baruganan sa tong pagtulunan, isip gipakita ta nga unsa kita sa paghigugma ngadto sa Ginoo. Mateo kapitulo 5 bersikulo 11-12 ningon, bulan kamo kon bebeayon ug daog-daogon sa mga tawo ug butang-butangan sa tangmatang sa dautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Busa maigsoon angay kita maglipay tungod sa pagsunod ngadto kaniya, kay kita gipili sa Ginoo. Dili kita angay mabalaka ug angay nato ipasigarbo ngadto sa tibuok katawan nga kita pinili sa Ginoo. Mabasa nato sa Buhat kapitulo 3 bersikulo 26. Busa gipili sa Dios
ang iyang sulugoon o gipadala pag-una nga na kaninyo aron pagpanalangin kaninyo pinaagi sa pagpabiya kaninyo gikan sa inyong pagkadautan. Bulan kita maigsuon, ba dapat kita angay maglipay. Nga dili kita maguol, ligon, barog sa atong prinsipyo o baruganan sa atong pagtulun-an sa Sagrado Corazon Senyor sa usa ka lamang sa pagtuman mo ang paghigugma. Roma Kapitulo 8 versikulo 12. Tungod niya na mga ison, obligado kita sa pagkinabuhi dili sumala sa tawhanong kiniya, kundili espirituhanon mga ison. Mao kini ang pulong sa Ginoo ug atong dalaygon ug pasalamatan, inaot nga ato kini masabtan ang pulong sa Dios ug ato kini itisok ug sa atong hunahuna nga ang Dios ania uban kanato kanunay. Pinagi sa iyang gawom ug himaya hantod sa kanturan. O kita tanan panalanginan sa Ginoo ug God bless natong tanan. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Salamat mga igsoon.